What's up mga bitokon? This is your boy nga anak ni Neryo nga taga Barrio at your service by OFW. Unsay buot pasabot sa OFW? Ay sada. Una ang tanan, naunsa naman imong mata? Kalagom na ba? Mura ka magbampira. Kaya ang imo dili man. Panaraw gud ang imong mata. Mao lagi. Kung naay divided chin, napoy divided eye bags, divided lips, ganahan ka? Ayaw po doy. Namugog ko yung problema sa pagtulog. Insomnia ba? Wow ha? Mayo pa ka kay imurang pagtulog imong problemahon. Samantala ng uban diha, dili ka tulog. Kay asa pa ako ng ilang pagkaon. Basin insomniac ng imo. Unsay insomniac? Insomnia na manyak. Dili ka tulog. Kung way kadulog. Oh, yeah. Awrin kayo no? Ta? Mga tulog ta? Ikaw gani oh, gangilo na imong ngipon. Boring kayo no? Ta? Magtutubas ta? Nagilang pud lagi na imong ngipon. Ay. Unsa man na? Kahudi sa COVID? Nagka-COVID ka? Wala oy, simbak ko. Di ba nag-lockdown? Oh. Nag-quarantine? Oh. Nag-social distancing? Oh. Naunsa man na akong ngipon nga? Nag-awat-awat na may nung buang. Nag-social distancing. Ngik. OFW. Unsay meaning sa OFW? On the wings of love. OFW. Overseas Filipino Workers. Gawas sa imong pamilya. Nasayod ba ang tibuok nimong barangay nga nag-abroad ka? Murag. Basin. Nasayod ba sila kung unsa imong trabaho? Ang uban, nasayod ba sila kung pila ang imong sweldo? Wala siguro. Ikaw, nasayod ka ba? Unsay mga moto sa walay kapamilya o higala nga OFW? Unsa gani? Kabalo ko. Basta abroad, daghang kwarta. Nalang ko'y pangutana. Unsa man? Ngano ning mga abroad magbago pod og Facebook account? Nagbuhat og bago? Siguro para sa bagong amigo, iwas na sa mga toxic na post sa dating friend sa Facebook before nga oh, di gid mo like sa imong mga post, ang buhat pagpaniid lang. Pero pwede, pero basi nagbuhat kay para sa kuan. Nganong sa primero lang okay ang word nga kumusta na, pero sa madugay makulbaan na sila. Siguro concern sila sa imo, mungutana sa about sa imong amo, plaster sa imong trabaho o sa imong kumpanya. Long time no chat, dayon mangmusta, gimingaw lugar, close mo, siguro nangumusta kay naay tuyo. Kanang naay mangutang o mobaylo sa imo og kwarta ba? Dayon wala kay ka hatag kay apiki pug ka. Labi na duha ka bata imong gigatas dito sa Pinas. Pwede lang ka kumpare kay readers raman niya adto. Akong pangutana, nganong dili naman dayon mo like sa imong mga post sa Facebook? Kung dili na mangumusta, daga ginungdan, nag-deactivate, nailaing gikabisihan, laing trabaho, di na ganahan mag-online, basin di na mangumusta kay kuan, dili siguro kay kuan. Require ba sa mga OFW ang pag-ako o pagsagot sa usa ka litsong baboy para sa ilang reunion sa school? Kuan. Kanang muli ay naka ba?
Nya daghan na kayo mga tugon pasalubong daw. Require ba nga paliton nimo na tanan para wala nay mahibos sa imo? Kung dagang kag kwarta o dagang nga natigom, why not? Resibo pa man ako natigom. Usab lagi. Nganong naamang gyud mga silingan nimo nga manglibak, manaway, ug makapangutana nga nganong ingon ana raman ang imong balay nga natukod dili tanan. OFW man unta ka. O di siguro tanan. Ang makaingon ana katong wala nimo tagay og sabon og chocolate. Nya, mamuli na ta. Ay. To sa man kamuli, ambot lagi ani. Wala pa manggoy vaccine para ning pandamay nga COVID. Sa Pinas, wala po libre nga swab test. Why like that? Pinakabarato. 8,000. Really? Dili pareho ang presyo. Base na lagi kabilihan diri. Unang dili na kamuli. Sige gyud. Rafi Tulpo is waving at you.